sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawani ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rochelle. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal na mahal kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Calatrava, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rochelle. Day Rochelle, naapayan ng regards ni mo. Ha? Kinsa man? Si Jurex, Kinsa na siya, uy? tagalain nga section god. Mao ba? Ako na bang kahatag ang imong number, ha? Ngano na nawag man ka? Ako lang iklaro kung imo beginning number ang gihatag sa imong amiga. Mao ba? Oo niya. Ugma ba? Domingo man. Magkita ta? Nganong magkita man ta? Aron sa ba makaila ka nako? Kaya ako, nakailabi ako nimo. Ako rin nakaila nimo. Oo niya, Domingo man. Magkita ta ugma? Asa man sa ta magkita? Sa lungsod rugod. Hi, Shell. Ay, ikaw si Jorix? Ako in town. Gwapo man sa tinintawhan na. Shell. Nagsige mo kag tutok na ko. Unsa man? Bati kay ako naong? Ha? Dili man. Gigopuhan man gani ko nimo. Ay, salamat ha. Abi na ko gimautan ka sa kong naong. Wa mo ko makabantay nimo sa eskwelahan. Karon pa ko makakita nimo. Mao ba? Shell. Mangitatag atong kaliguran na. Kay lain na po na ni magsiging tagtindog eh. Ngano di ay nga nakikita man kanako, Rex? Gusto lang ko nga makailan na ita. O masultisab na ko ang akong tuyo mo. Unsa may imong tuyo nako? I love you, Rochelle. Jorix, May chance ka ko nimo? tay pa sa uy. Ano naman? Pagalitan mo sa tanim mo, Rex, uy. Sige lang, huwag sa ko magdali. Makapaabot ra ko kung kanus ako maluoy na. Ay, noon sa mga kuy. Magsige naman inop ko na una ni Jorix. Ay. Feel na ko. Love na nako siya. Tinuod, Shell. Imo na kong gisugot. Oh, Rex. Uyab na ta. Salamat kay Shell nga imo ra gid kong gisugot. Salamat ko kayo. Dini na lang ko, Rex, ha? Ay lang ko ihatod sa amo, ha? Ha?
Nga naman. Basig mahibaw niya ko ni mama nga nag-uyab-uyab ko. Paundangon niya ko niya eskwela. Mao ba? Sige ha, ato na ko ha. Kadiyot sa Shell. Naon sa ko, uy. Imo mo kong gigunitan ko eh. Kisa ko, be. Ha? Kukuan, Rex. Sige na ba? Uyab bitaw ta? Sige na lang, uy. I love you, Rochelle. Rex. Salamat intawon kay sa may gibuhian sa mong teacher ron. Day, Rochelle! Day! Ay, si Shawi maning nanawag na ako. Day, huwat ako! Na ako'y tuyo ni mo! Unsay mo tuyo na ako, Day? Uyap day mo ni Jorex, Day? Oo, Day. Nga naman yung taon nga imo man ang gisugot si Jorex, Day, uy! Nga na di ay. Takhan man yung taon nag-uyab si Jorex, uy! Ha? Dua-duaan lang kita mga babae, anak, Day. Ako ha, nisulti lang ko ni mo ini kay Amika ba ta? Basin nun yung binuangan ka niya ba? Dili tingali, Day, uy. Buutan ba ya si Jorix? Aw, ikaw, kundi ka mo tuon ako. Basta nisulti ra ko ni mo nga daghan na og uyab si Jorex. Maglisod man ko og tuo sa kisulti ni Day Shawi na ako. Panidaan ko lang ni si Jorix. Ganiharad ko nakabantay ni mo, Rex, nga nasikag kupot ang imong cellphone. Kisa na imong ka-text. Ha? Akong amigo. Mao ba? Mura lagi, wa ka mahimutang. Ha? Okay ra, oy. Patanawa ko, bigyan sa na imong ka-text. Ha? Asa nakagang ganiha rakog hinuwat nimo. Mo na imong amigo nga imong giingon? Nagang nimo? Kuan, Shell. Di unta ko mutuos ako nadunggan nga may lain kang uyab. Pero karon, klaro na gid kay nako. Rochelle. Di mo di kakasalikan. Magbuwag na lang tao eh. Ha? Hindi ko masugot, oy. Di ka mo sugot? Nadaghan makagnaong? Oh, Love naman unta ta ka. Pero hindi mong kipuhat na ko ron. Nawa akong love di mo. Mong ay nagkipakita na ko ha. Rochelle. Mati mo day Shawi ha. Salamat gyud. Kung di patungod nimo, di ko mahibaw nga gibuang na day ko atong Jorix. Day, Amika ta, Day. Uglain sad kaayo kung ako kang pasagtan. Usbon ko, salamat kaayo day. Onya, Day. Kumusta naman ang atong love life karon? Wa day ay. Wa na may nagpabuang-buang. O, kung naaman gani, di mayong seryosohin. Pag sure, uy. Lagi. Kung naay manguyab na ako, o binuangan na sad nako, di na ko seryosohin. Na may friend request na ako. Ako ning i-confirm, bi. Tuper? Oo mo na ilang itawag na ko, Tupper. Okay. Tawagan lang sa kog Rochelle. Pwede ra po, Shell. Nga na di ay nga ni friend request man ka na ako. Ganahan lang ko nimo kay taga Calatrava manggod ka.
Kung mo nang aganahan ka na ako, hatagi ko cloud pay para maka-video call ta permi. Panguyabis ako kay loadan ti ka pirmi. Char, wa ka ba eh. Ako nga babae mo'y manguyab ni mo. Ngano mo di ay? Pwede ra mo gud na. Oh, bahala sa di ko ni mo loadan, oy. Di sa ko manguyab ni mo, no? Ako na lang manguyab. Bitaw siloy. Parehas lang yung taglugar gud. Magkita ta ha? Nga naman. Ano ba magkailan na yung tagmayo? Lodis ako. Sige, loadan ti ka. Ha? Dili ka makikita ako? Busy pa manggod ko, pero pwede sa sunod adlaw na lang. Okay ra. Pag... Kuya, wagod ni mo. Naaday tigload ni mo. Nagit intaw kay kalingawan, day. May na lang na itiglod na ako. Uy, day. Ayaw lang tingali pag iningon anak, day. Uy. Ha? Basig seryoso na ni mong tawhana. O niya, murang gikalingawan. Ayaw anak, day. Uy. Mura man ako na konsensya sa akong gibuhat, eh. Nga ako lang gikabuangan si Tuper. Ugma, makikita. Salamat nga nakikita ka na ginako, Shell. Gwapo man din yung tawana. Naikog na ko ni mo, eh, nga nagsigi ko og balibad. Abi ni mo, lipay kay ko nga nakakita na gid ko nimo sa personal, Shell. Tuper. Ug dili ko mauwa nga mo ang ko nimo nga love ti ka. Oh. I love you, Rochelle. Love sa kanako, Tuper. Tinuod, seryoso ka? O, lagi. Bisan og pag-ulang tangan nagkaila, pero seryoso nga akong pagsugot mo. Salamat, Shell. I love you, Tuper. Nakita na ko nga seryoso si Tuper nako, mong ako siyang gisugot. Sa pagkakaroon, nagplano naming magpakasal. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.